Sa trabahoan, kita may pa. Gusto og bata nga pang babae, manugbuhat ani. Ay! Saon man ko ini. Trabaho raman ta ko direct dapat panglalaki unta akong trabaho. Sa amahan ani siguro katulog, nami kaon tawanan. Ay! Karan tawhanan ni ron biskay tagaad tag pang lalaki unta ka trabaho bali kay pang babae sige matagugos og bata nga di man eh. Sus lami adut si karan mahal. Utang ng bata dire. Ala dire lang sa ka no Bibib. Dalang ka no. Nay, amane mo ay klaro si katulog. Ya lang sa kano kay mahugas akong plato no. Matanaw niya imong papa, kasab-an na pug kuanaon niya da lang sa kano. Uy! Bebe! Anong naman ka dire? Asan? Anong gibutang man ka diha ay ka nga naa may nagbantay na asa man nagbantay sa imuha? Ha? Nakatawa nga rapog ka ba? Dire. Ay mo kulob naman ka nga dili pa kaya sa imong lamang kulob na ka. Dire. Ano mo kulob naman ka? Asa man imong iyaya? Ay, yoyo. Asa mong yoyo, ha? Asa mong yoyo? Gibart! Gibart! Hugas mo plato. Pantayan mo tag bata nga. Alin dire. Alin sa god? Alin sa dire? Ha? Alin sa dire? Lingkod. Hugas mo tag plato, ako pa hugas nito. Lingkod sa dire kana ako istorya nimo. Ha? Gipagunitan man ti ka aning bata kaniya nganong gibutang man imo diri nga natulog man ko. Ano pa kuno man ko niyong bata nga pang lalaki man akong trabaho. Pang babae man na. Bata ni ba bata? Yung ginaunsa ni diha. Bata gani ikaw man ang amahan, ikaw magkugos. Kabalo kang wa ni inahan, gibiyaan ko sa kong asawa. Nanguha kay kong katabang para magtrabaho nimo. Usaon na ako akong lawas mo, kugos pag bata. Unyag mo, mata ka unya, kakasubaan na pug nimo kay wa pa nahugas ang plato dito. Dapat imo ning duyan, na may duyan oh. Muhilag nag duyanon, kisa may mo duyan mo tubig dabyog ana. Di ko nang ibutang diri natulog ko pag mata nako na. Ibutang na ako dia kay naa ka diri. Unyag maunsa ni diri imo rang gibutang-butang diri. Ha, mukha mang ni bisan asa dito mapakong masamad. Komportable ra kay ko nga akong gibili ng bata dia kay naa yang amahan diri natulog. Suko man ka. Kaya ba, kay kwan sa kong anak mo, kay malasakit. Naman gud kay malasakit ana. Ang kaso lang dagan mo trabaho ba, mahadlok kung makasabad. Pero ka, bebe. Dapat mo trabaho, ikaw mo kuha na yung anak. Okay, hatag-hatag mo sa kuha. Kuwan na ha. Pasik na. Ang aling bata oh. Natingalan na ni Gnaunsa ta. Anay mo man dyan ang kuhan dyan. Ikaw man mo alaga anak dapat. Ikaw mayaman. Yan ang kuhan mo sa kuha. Trabahantir ako din. Pati bata sa kuha. Kuha pa kayo sa silong, sa gawas. Diwasa tong kaso mo dito. Ano sa kuha, sa sulod. Ako sa gawas, sa kuha. Pati Diwasa tong kaso mo dito. otro po ka. Na. Diwasa to. Pero tigil na akong amo nga. Paugasong taway tubig. Naglagot na ko aning. Basta may trabaho. Sa pa may anak ako diri nga. Sili, gwapoy. Silhito ko. Bukas nagplato, apoy tubig. Nagkatulog. Ako, glawas. Di kabalo mo kag tubig. Sir! Sir! Mata! Huwag ka sumilog plato kay tubig dito. Sir! May tubig ba? Sabi ko mo nakatulog ko ba? Ay, sige kuan na ba? Ano mo? Sige kuan, hindi mo. Ano? Huwag kang gamang oh. Timplay mo na gatas.
panghugas dito ba? Kaya ako maning ibantayan. Walay tubig ba? Walay tubig. Pakabo, usay ko mo dire. Di ba nagtrabaho ka? Mangabo kay tubig, panghugas ng plato, panghinlo diya, ang mga kaldero pagluto kay mumata ko niya. Gutomon ko ba? Gutomon ko. Saan nga ako isa naman akong lawas, sir. Hinay-hinaya, una, maghugas kay plato. Maguan, pag-una-una ba? Unsa ko kayo na-una? Kapoy, ayaw yun. Di na ako kakayag trabaho din mo. Murag, mukwit na ko. Kaya, abusado kayo mo, sir, oy. Ikaw ba? Unsa may gusto nimo? Ha? Ay, grabe na kayo kakan eh. Oy, Ngita kang trabaho niya, kaya, magsiya bagulbon. okay raw tao, sir. Ang trabaho na ko, dili kay daghan ba? Daghan, magkahalas ako, alam mo tanan, sir. Pati bata, sulod, jawas. Ako na yung mukha, ikaw pa, tagdon pa ka na ako. Ang makayag yun. Uli. Dalanay mo mga sinina. Ha? Unsa gusto mo? Ha? Dalanay mo mga sinina, uli. Uli. Uli ko, sir, oy. Uli ha? Uli. Kaya, balik ko bang amo, sir? Grabe ka kakon, sir, oy. Uno. Pag abot ani Jis ug wa pa ka kagawa sa akong panimalay. 2. 3. So, what's up guys? Kaniding bata anak isa akong kuha. Muni, abusado nga amo, guys. Kini, oh. Ah, Mr. Atang, abusado nga amo. Tanaw sa Tanawa. kanila, bibi. Ipalayas ko. Uy. Way batasan. Tanaw dito, tanaw. Pati bata, damay-damay yun. Tanaw dito, Pero tanaw dito. for Tanaw dito. good lang siya. So, Good vibes. just for fun lang Yes. nito. Kaning baby, anak ni sa kong igsoon na walang gihit Marang tinihon, butan dyan sa tawanan, guys. Ah, tara. Ah, di siya mo tanaw. One time siya, yagagaon. Pero butan. Don't forget to like, comment, share, and subscribe guys, no? So, and subscribe to our vlogging channel. And find by Facebook na yung marketing. Yes. Subscribe sa our vlogging channel, Boy Atang Vlogs. Oh, Yung bata, luwi kayo. Bibi, na, subscribe. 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 Ah, dili siya, maulaw siya. Tudluanan tunig vlog. So, anak ni sa tunig zone guys. So, hoy, tanaw dito sa ano? Mag-hi ka, hi. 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 Ah, dito siya. Maulaw siya, maulaw. Hi. Ah, vlogger ni sunod. Vlogger. Woo! Kana lang guys. So, thank you for watching. God bless.